ka, Beshi! Oo! Babe! Babe, nang naong ni mo, kita'y magdumog! Hala, uy, kanay, so view diri, uy. Hindot ya ako mga picture, i-upload na ko ni Bay para makita ni sa ko ang friend nga bayot. Iha po da ng bayhana, uy. Uy, Dam, unsay problema? Bahala ka diha, moment na ko ni. Ipalandong sa ko kay init kaayo, kay mag-upload ko karon. Unsa mainindot di caption ani, uy? Ay, pretty me. Uy, ang bigat na. Sulo-sulo naglaag ay. Wadyo ko pa na. Mag-comment ko bi. Igatan mo. Uy, day. Nga nung wako ni mo ba na nagsulo-sulo ra ka. Uy. Uy, nag-comment na ang bayot. Chat na panigatan ni bi. Uy, day. Nga nung wala ko ni mo sa bayan. Nagreklamo pa ang bayot o nung wala daw na ko siya sa baya. Hoy, bayot, og maapas na lang day ka dire. Actually, kauban ba na ako akong uyab? Uy, day. Asa di ka karon kay maapas ko. Di po ka palkansi, uy. Magdala pag kong uyab. Chat na pang uyab eh. Ay, busy ko. Uy, day. Maapas ko, ako na isa. Busy akong uyab, uy. Busy mong uyab o busy sa ako ah. Yot, masaksihan yun ni mo karong adlawang ang imong uyab na ana sa ako ah. Nice, uy. Day, nana ko sa venue. Kalagot. Uy, wad yun i-reply ay. Paso na lang ako, bi. Day! Uy, day! Nana, day ka? Uy, igat. Ganina na ko dari. Wad yun ka ni-reply. Ay, sorry, day. Busy mo ko sa akong baby. Uy, day. Kailay na po ko na mo uyab. Ay, actually, day, no need na. Kay kailan na kaninya daan. Uy, day. Kisa na ba? Malagbet siya. Pogi. Sige na. You getting my nerves. Hayop ka, day. Kilog di ba kuyab? Kabalo ka, day. Gituyog yun na ako nga muanhi ka diri ah. Kay para masaksihan nimo nga ang imong uyab na sa ako ah. Ahas ka, Beshi! Hayop ka, day, ha? Shit ka, ha? Oo! Babe! Babe, nang naong ni mo, kita'y magdumog! Pagtuon ni mong mapildi ko nimo. Shit ka, nalang katakong bra! Pagtuon ni mong bayuta ka og mapildi ko nimo. Mangita jud kag samok ha. Yat! Laki pa magkagbuhok sa ako! Layo na ni mo, day, uy!